Asan si bakla? Oy! Asan ka bakla? Ay, yun! Usa man na? Kuhan, paano Tiffany? Usan na? Busy passport niya. Ay, surprise na to siya. Sige lang, hinahin. Para makansi ang ba? Bakla! Bakla! Asang bayot, day? Ah, bayo. Nasa sulod, nagigda. Dili! Pagsaba, wait lang. Ano bakla? Nasa sulod. Samok ba yung bakla? Tulog ko. Samok. Look, nakoy ko si Ron, day! Surprise, day! Mas mabete, yung mo yung... Kwarta, day! Prang bayot. Prank bayot, uy! Prank the jet! Dili, uy. Namin surprise sa imo. Alis siya, lingkod sa... Utang bakla, bayarin na. Totoo sa uy, utang bayot na, uy! Ah, lingkod. Bayarin na yung utang, bina. Uy, mali pa siya ka ni bayot! Ay, kaya ka top 5! Kung sa galing mo. Si Bijo bayot. Wala, uy. Namin surprise imo ha. Ang imong kuan! Ay, imong kuan ba? Niawat na dyan! Magbuang sa baka, katugon pa ko. Ay, pag kuan ha, pag ano? 1, 2, 3, go! Birusan lang, wala yung tawag. Daw-daw na dyan sa klase! Isuay na ako, ani? Oo! Asa ka dyan? Ako, ani passport? Oo! Iwan natin na yun! Iwala dyan na. Wow, nagkakapat shot! Go na, unboxing na. Sure na? Oo. Wala lang. Lang Thailand! Wala yung nagtawag sa kuha. Ang ba't mo hawin? Bayi, hatag sa imo ha. Ganin no! Ba na rin kay katuan na? Naasang kamot! Nawabog ka. Uy! Ipagtarong ba ko, ani? Oh, lagi. Mo lagi na. Ayot! It's surprise. Pinagulbaan ko. Ipagtarong ba? Lagi. Para sa ayot! All dreams come true. Thailand! Oh my God. Oh my God! Wait lang, masilin ako Imo lagi na. Kung sa pangalan. Wait lang. Nakulbaan ko. Wait lang, masilin ako Ay lang, Bing. May picture. Oh my God! Hello, huwag yun yung passport. Anak ko yung passport. Oh, hello, Switzerland! Oh my God! Passport is real! Yes! Kawalo ka, dugay na kayo na ako i-bet magpa-passport kay kanang Diyos ko. Dahil ka na-invite sa ako ato, mag-out of the country doon niya. Kung saan ba yun? Out of the country, may passport. So wala ka nag-expect nga. Abi ni mo dili mabot karon. Dahil, ang giingon mo dito sa kuan is kuan pa daw December, last week Oh. or January. Dahil ka sa'yo, babayo! Ah, Oh congrats. my God, thank you. Congrats. Thank you, Mama Ashley. Ikaw ginadahilan. Ba't ako nawa passport? Yes, thank you. Uy, thank you so much. Ikat na biyaw.